Matag adlaw nagtudlo si Jesus didto sa templo. Samtang naglingkod si Jesus atbang sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang nanghulog og daghang kwarta. Unya, miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, Sultihan ko kamo, nga ang gihulog ni ining kabus nga byuda, labaw kaysa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban, sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabus sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Sa pagawas ni Jesus sa templo, usa sa iya mga tinun-an ang miingon kaniya, Tan-awang magtutudlo, maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibukan sa templo. mitubag si Jesus, Nakita ba ninyo ang kinatibukan sa templo? Walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nimutangan niini. Tumpagon gayud kining tanan. Samtang si Jesus naglingkod didto sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, isikreto siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ug ni Andres. Sila miingon, Tug-ani kami kanos akin ni mahitabo, ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayud matuman. unya, gisultihan sila ni Jesus, Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo. Kay daghang mo anhi nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon, Ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo og mga balita, may tungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Maglinog sa nagkalain-laing dapit, ug may kagutom usab, kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayud.